Kasi nag-unya pa niya pawidro ang uban ba? Yun siya dipili nama. Kasi magbaron niya pawidro Kadera kilos chikas, kinaman chikas kami. Naman sila dito ulit. Sauron, di ron business na. Dili. Ah, sira. Tulis. Tuyok ta. Maingit no. Bye. Person lagi may mga person lagi may nangayo kay Mato Nagtalisay. Kanya ka na si Rosso na anan ni next to yung papa mo kapon. Dili ka babay. Ana sintay. Aloy, brayas na dili man na ko ana sa anan. Yaman. Anak, pwede anak ni mo. Oy, sita, ra nagtabang-tabang ba? Di ko kay mo sunod ko na mga Asa man no entry dapitan eh. May kibaw. May TC dito no. Eh, Punta ka na. boss, sorry jo kayo. Ay na lang, kinasuod namin. Inisod ko, daghan na pa po may. Ay, galing mo og sili. Kita kwenta. Pintok, matulog. May. Puta, naog. Yung init kayo. Buwaran. Sana ba? Nawa ka rin, nadaot ang memory. Hurot. Nahurot ka. Huwag tang ang tuha. Taos lang bang. Purpose. Take me, take me. Bisa man ang 5-6 eh. Manat. Hanat. Kita kayo. Tagiya na Bombay. Wow. 5-6 man. Up, up. Pop sex. Pop sex. 6 ko rin. Ikaw yung pop sex. Yun nila oh. Tingnan natin nila. Stick. Doon tapos? Loon. Lapit. Loon? Haloon. Ano dito? Kaliko ka dito. Oo. Ah, dito ilalaw. Kabot. Nagatupang sa kuan. Nagularan dawis. Kung kalapi, asa tayo po dapit? Kalapi. Loon may lagingon. Kalapi, dito mo ka dyan. Kalapi kayo. Init ka dito eh. Pati mga kalapi. Lapop. Di man ang bato. Dito. May pagat pa tagilid. Dito, bahas magaya dito. Mura man po nung tumaluan. May pagat pa tagilid. Kita kato mo sa klasik. Awa ka ng secret base eh. Iningon nila, gikubaw
Gubang dinar ya yawa. Secret base gid ay diptukan. Di napita. Dito sa kan, do ilalaw ba pero ari ka bikas lagi. Dari to diri bikas. Secret base gid ay diptukan mo to. Naya lagi. Wa jud mitok kani ya pag kuan dai bo di tabang ko nga napak. Mga tao ray gubang dinar ah. Ano sa? Indot tara ba? Ano siya floating. Kwarta na, hatag mo ba ba? Okay na niya, floating. Landong kayo ba? Landong kayo dyan. Dito ako kay tubig. Dito kay kayo. Secret base yun lagi. Dito ka mga tao. Sarap yun. Ito, unta kay Judy dito. Huwag kayo landong kayo. Huwag kayo saya. Kaya sige purutanan. Sige bawa na napasunan. Sige kayo purutanan. Wanang tuloy. Secret base. Asa napita? Secret. Ingon ato mo sa kuan, asa may klaron nyo eh. Namang po bijukihan dito. Oh, kamo, asa mo? Goro man ko nagkapto ninyo. Why pa dito, West Waki. Hindi kita dito ilalaw. Kamo, asa, pag-sip mo, asa mo kay. Basta ko rato tay. Ay, hindi bulubog. Oh, kada ko kay got. Dahil man. Dahil kuan, gulag tae. So sa gulag tae.
kuanan datugan na nakapahuway ba nagdatok-datok. Oh. Nakapahuway ba nagdatok-datok di magkuha na ay singin ling kabaw. Nabusog nga kapag ka sa kabaw. Salamat ka sa kabaw. Nagpatag, ipamaulan to sa regalo ni David Sinclair. Ah, naday. Kuan turbo, singan turbo robos. Bato, mayugat color. Cibutabs. Kulitabs. Yung ganyan. So nga daw nga raman. Galing nga, matatoy ka naman. Ganda, pinamingin ka. Ngayon, kasi alin, Ah, nag-discuss lang. Grabe, grabe. excited pa kayo ko. Kanin bro, yung paggaling. Lolor ko Kasi yun. nas kung nauna. Yawa man dyan. Hindi na ikaw chocolate. Para man nga lami ha. Bili mo 6 or chocolates. Ah, chocolate ka na. Katamat, chocolate tabs yung kakaon. Naka, ano. Ano to ba kuyawan? Bayan na. I-order kay Kuan. Ilot sa now. Ilot sa now pa yung i-order niya. Anak ko rin pag-apin. Minister sa ilong. O pag-abot kay dahil pang ilot. Ilot pa naubos. Sunod po ni dua katagas ay. Pila nga kabok, diba? Diba? Nagkuhan tayo lang distansya. Ilan mo ni gipural na ni Dan? Ha? Duha ka po. Maya, tapi ibihan na. Inumiya ba? Diling. Kaning kasada usaram ni kapadulungan eh. Di naman tadi suwanan tadi sukat orang uban lagi nga di taga diri. Madlok drive ay. May kasasa. May kasada pamarkingan pa gyud. Kaya niya, may diling. Ano parking gilid. Betul, gini. Dari bandar gitu, sepaltu. Naibalik na. Pinuilers mo siya ng gauna. Mayroon dito ba gawin kaon. Natong mayroon ah. Di batugot mo ng buto. Buto mo to. Biar berketuk. Mingaw, lola.
gamay atong dulugon. Kaki ni matundaan na akong kato. Kato. Ato lapos. Ato mo kuno tubudong sa kuan. Kanang tikira. Wala. Kagi dito ha. Ano sa loon? Tapos sa kuan. Tikira. Kira. Dolong sud no. Oo. Na may baligya na. Karena kanang tapos karena kanang dala punya nondog di sekuat. Na may baligya na 400 ang kuan iyahang Bukan legitly. controller. Right sila. Asa kung barko ko kalyong. Kalah. Ilanginan. Subato. Ngata sa Kadiboy no. Second right suka. Oh, ito. Pwede nang ito gabi ito. Sikat mo kayo siya dito. Wait. Vlog, buti siya. Kau buti kan? Kau paling stiker itu kan? Jore. Kapat istikin. Oh, di boy. Ayan. Kalau di boy na stiker di boy. Sama ya. Di boy mix ka. Taka. Taka blag. Backgroundnya kayak ya hamong kuat ya hang. Sekian. May guapa. Ade. Boy guwapo. Miss, saan pa daw kalapi, miss? Kalapi na ni. Kalapi na din. Wag kay wag takataon. Sabak kay ka. Pag yung kalapi, miss. Kalapinis. Balik dong, wag. Mingo daw. Balik dong. Lapas na ka dong kalapi. Loon na lang. Loon na lang. Ang yun, loon na lang. Tapi speaking din yun. Bye. Bye, loon na lang. Flores mana?
man kayo. Parking juga ba? Daruhan. Makabuang na. Sama. Kaya sa inyo layot, largo. Hinoktok ko man. Siapa ay na hindi mo dagang ano. Picture man. Video lang. Yung eksibahan ba? Huwag na sa kwad. Nasa tali. Ngana ba sa bayan? Sa request may ba? Yung dua anak sakit, gubak-gubak bisik-bisik. Kita na din. Bagus. Tag 5, tag 5, tag 10, tag 15, tag 20. Tahu dia tahu. Taho ron na kayo. Di nakakabot sa gawas. Iniglabay sa inyo. Taho, inigawas nyo. Wata layo rin. Mana dia? Kamotor ba? Motor naman. Kaya siya nabaktas awa. Taho na kayo. Baktasan. Bisa pag... Sige Motor pa. naman. Sige pa. Pangitag sinsiyo. Oo. Inigawas yun. Naagapon. Oy, dada, itu kayo. Karan. Karan. Gabay na dito eh. Tago bis niyo. Bas tahu. Kapag magdagan ka pa ng gawas lagi. Dewa ikaw pa yung dagan ya. Layo na kayo. Kato ka ano, tricycle. Kato bikon ko to siya. Sampai matawag. Mga tapulan na kayo? Mas matapang siguro bike. Oh, dara. Malapsan pa nimo. Isok kayo bisikan. Absak maros. Baka kung sa una. Ay kapoy magkaibit-bit na tayo kapoy. Amoy kaibit yun. Sila go nga sila mga manit. Tahu. Sige. Barangay ba? Kata sana ke kampung dapat mahal muter-muter sa takot. Hindi ba? Rato lang sila ba? Karon no mahal ko sila. Lato na motor. 2,000 down payment. Ya tahu sa rawin, yung syagit. Gawas? Syagit rin to sa rawin. Tahu. Karon kaya speaker. Speaker na. Tahu udah tayo sa 5, tag 10, tag 20. Ang daw na ko to man jis. Oh, 10. Ayo aja tuh, tahu ra. 5 jis ang masuk. 5 rato. 5 jis. 5 jis. Karon na 20. 20. Sila naman sa karon kaya na Oh, na lantis mo Jawa ay nagara pag ko. Pwede pakulong na. Para lang yung ba ano. sunod na naman, butangan na ng ice man. Wala na nagalo-halo. Siya boss, shake di boss. Ano sa istroro na. Ano na, ubat na nisto. Eh, atas estro. Tahu no hig. Tahu tara 5 kariyo taray. Atay. 5. Lumaya. Diri ko ayan. Oh no. Tapi kag nakaimo guling ang baso kay murag daghan pa. Daghan bisa ka ila baso gamaya ra. Tahu ko juga kag guling ang baso kay daghan. Nakalim mo ba sa barangay? Mana ra. Kato kay ibaw ano tayo.
Sugay na. Sugay na ni. Sugay na kayo dito. Sugay na nga na ini tiba-tiba. Sugay na kita. Gaya ni naman eh. Hindi ko nila ate ni Wais. Ani lain ni diri, ilan ni kakuan. Isway. Halos na sabi Wais kita na boy. Ila man kay ila ka man kuan. Tinganan ni. Gubernur. Kasi ang trabaho. Pila ka nito si may balik. Dito na yung kaya. Like mga buwan. Mereka tu kuan bang, banting. Para tersak-tersak. Kantaya dan Kaya ba? Alasan man yung mga motor ba? ha? Kaya ba? Alasan na po yung motor. Kung natumbaram ka. Smash. Atas smash. Nabi lata ate. Lata ya di na tumahi mo. Basta mungkin na nagbubo ba? Ate ba tumbay mo motor ba? Nagtanaw, yawa. Tumbay din. Tumba pero lata na kayo. Flat na kayo. Kayo rin na motor. Huwag di pa print eh. Baboy. Itong may mananambal pa. Loon man ko na. Oh, loon. Atong na yung mga grades. Lapas pa na ito. Lapas mata sa kuan man, lungsod. Siya ba na balawin yun ang buwan? Si kuan, Kapitan, Captain Barbel. Gusto istorya ko apa dan? Eh, Oh, ana. oh. Saya ya ada istorya ada. Nangan dito sa Ana. Tagalin mo yan, ano? Ana rin, ano? Ana juga. Saya, tatagalin mo yan, ha? Narabay kamera. Suka. Tatagalin mo yan. Oh, ayan. Ah, sino ka? Sino ka? Laki. Ikaw lang may isa dito? Laki ka, babae. Kalita mo ka na. Sumagot ka! Oh, ilan kayo? Papatayin kita! Yan na yun. Papatayin na natin. Ano pangalan mo? Laga na. Ah. Ilan kayo? Laga kaya. Katanan ba kakilala na si Kan? Kan, sir. Sige. Yan, buwang storya naman sila galit mo. Nana, Brian. Tag-tanggal. Tayo. Lakaw. Ah, lakaw. Patay. Nana, Leo. Nani yan. Blackton na yun, oh. Dada, pag scratches, buwang. Dabay scratches, di na yung magamit. Nakala, bro. Bro. Tay, nakala. Nami po rin ka ulit tuyong. Sana yung naiyan ko, bagkalog tunok, inanindutan. Bias. Tambo kayo na. Tayo. Lambog kayo.
kilore ka. Oh, Di man. balik si Whip din. Katubang na ba tunok ba? Awal lang ko Kagumsong kayo daw. Sunog ko na. Kung mo tayo tunok. Oh. Alamat. Magkuto lang. Nagtangon mo tunok ba? Ah, isa-isa. Alamat sa dito na naman. Tama na. Ito na ikaw. Dapat ka. DJ Marino. Marino Ritchie. Marino DJ. Ritchie Marino. Oro na. Sama. Hindi na siya musakay ko. Yawa. Dili siya sakay. Hindi siya sakay Asa ka. naman siya? Ata, vlog-vlog ra. Swinter Black. Di niya. Adi, sakay siya ay buang. Dili lagi. Ato na yung pa. Nasa bagong vlog. Ah, Di na siya mo sakay kay yung mama lang sa magling. nabuha dato na buka ito eh. Kato mo rin nag-experience pila nila wala ang tagamit. Karon ingo na. Oh, graduate na tayo lang. Kalot. Kalot kan nanay page. Karong duha ka gisagop nila na po page. Si Alin na, yang mama na. Si Sky na po, yun si Sir Gibil may gidana tanan. Siya may manager na. Hindi pa nila nag-aral. Kukuha nila no? Kukuha nila ba no? Namurag kukuha ba? Ang mga amigo pong Sir Gibil. Oh. Na po. Sikat na sa Oo. Ang manager si Sir Gibil man ang manager nila. sikat na tong kulot buhok. Oo. Tampok. Oo. Hindi ang silbi. Damit, murag tagabuhan. Palit sa kena. Kaya. Yan si Marino DJ, 1 million kape na kuwan. Subscriber. Ah, bila kasada dire. Kaya nga ba? Ang ingon natin kayo. Mura Ito sa mag-dribble. espalto. Tulog-tulog kayo. Mura mag-dribble lang kuan. Tuloy ito sa Napay itong iba na to sa una pa ba? Lagi ko dire. Oh. Sulat man guro ang ligit. Ah, saya mo kita. Ha? Saya kita mo. Itong ba na to sa na, Oh. Starex. Hindi ka mag-flop sa karang ligit. Di man to yung ari kauntolan. Oh. Agtingog na ba? Ang ana na agtingog. Na yan ba? Flop man guro ni. Madaplin ko eh. Tanaw na to. Pareha ko di kuan. Menang dito lila. Di ko siya nga doy, tanawa, paminawa ko nung lang ligid, bisin ngaluag na ron. Ano man? Tanawa ko sa ron. Guys, kasadar. Samot sa dito, luway. Kusog. Mas kusog dito. Oh, Naglag ko dito ah. kanana ganito. Sige, wait daro. Kusog kay dito. Puro kaya. Sa bini ka na ikaw na even orange ka. Solid line. Solid. Warning na. Hindi pwede mabentik. Di ka pwede rin. Pwede kuan nga, mingaw. Wala mo nakupay. Ya, way kontra. Pwede ka mo bertik. Ikaw raw sa Eh, katang. Araw sa- isang bayan ka itong na ba? So, bawal na yung tingko nga solid line. Pwede mga mo bertik ka ko bertik. Mga problema, kasaan ka ba? Huwag kayo daganan. Kita kay Kampiyon ka. si ikaw Hindi yung juga. Guilty ka. Mas dako. Mas gamay mo na rin. Ano island mo? Ara tayo, na sinayot ko. Kinaisan. Sa nga, Sanbar. Sanan mo? Sanbar. Sanan. Pero gamay dagat. Ako ana. Abot ay Cebu. Ako ana. Ay ko ano? Ubo. Langoy na niyo, di na mahuman. Asa na ba daw ang tubig kaya may ano humas na. Waka matinga si mong itlog. Hindi ka ng panit. Kuyos, bukan. Inigdako. Karo na maram sa magtibo ra yung parit para yes. Pag-ibaw kasi mong itlog. Hindi ka ng panit niya. Kaya mag-ibawaan to na tubig sa dagat o kasarap pa doon. Mama kung lagay na motor pa yun. Naghipot na aha pa daw ang patay. Tapos lang Ang gahi ba? Gahi. Kita no? Ayos siya mo gay. Wang Muna dagat. Ingaw mo nga na itong bata. Hindi Kuyog. ano. Ang bata Di ba? mabalik na. Digo. Ang bata ba? Kuyog yung lolo dito dagat. Ingon nga lo. Mutana rata. Mutana rata. Daw, ligsan mo na nun, daliwasan mo na. Hilir na. Kilir. Kilir bas. Likay yun doon sa anak. Patay
At yun juga na. Hindi na pa ilang tao. Huwag ko nun ay dahil. Malagyan lang, iwasan lang ko na, gamay gasto. Para lungo na lang ako. Alam mo na lang. Pangkapit. Snack. Ya, sa ngaji ya. Kul, atrasi kul, kay buhi pa. Anak mo na, basta series. Tiglar. Laran. Bilangan! Taot! Ligo. Atrasi kul, kay buhi pa kul. Ano na sila? Sama ilang kita pagkanan eh. Marites. Jingle ba? Jingle ba? Suday. Rising. Tag na ba? 20 ba? Tao ka mo ka. Nako. Nanay dako. Di ay. Waray nagtapok. Katawa be, naman kompleto pa to eh. Ina. Largo mo, kinanghatag tag 100. Ala. Vlogger na, vlogger. Ala. Motosikap. Nagtagal na usan. Hindi kompleto. Omliting. Yung pagmalmotor. Naglaran mo dyan. Ala. Layo kayo. Kaya taga-kwarta. Omliting. Oh, Na. Ayun na. tiyan na day. Namutang naman kamudaan. Ingat magbugay kinabugay niya. Ang muli ba ako ba? Magkuhan mo, mag-U-turn mo kurbadahon. Wah, ini kan ya. Sama ban pasiruan. Oh, abtan juga. Dagan. Dagan. Abante juga. Di na tumadag breaker. Abante sa juga. Tungin ba? Asa ang U-turn? Oh, ano sakto. Padahal hindi kita Ha? Kan eh, loko na eh. Merkado. Lungsod ay. lungsod sa Lupon. Cebu. Ada orang yang kadang kena katawi no. Ada. Accommodation na, accommodation din. Nasa accommodation din dun. Ha? Accommodation din ba sa bayan? Wan, Festival ba? Januari. Doon, February ba ko? Januari. January. January ba to? February. Ha? Februari. February. Sunod yun. Buwan. Buwan. Buwan na tagtang glides no. Tantang. Panantang ha. Tantang nila. Buwan lang ha. Wata. Buwan ba? Food pasar ako food. Buwan kayo ba? Foundation. Bago na na. Bago na na. Kakaki. Di sundo na. Mara forma. Nawagtang. Kung simbahan dira. Lino. Oh, nabili ng nagbarok na lang ang katong Mamamiri. mamiri. Huwag yung madagdag eh.
dagat to. Dah, bilang mo yun. Blue water. Na-track dire ay lamo mo. Ha? Nanay ka sugat? Pati pagka mo mga. Nanay ka bangga? Oh. Ti Luis, driver na to. Patay. Patay. Kami Kinsay yun. buhion na no? Buhay po na piti na nagpatama na. Kinsay buhion? Abilin bang tiilat to may bana dito? Good. Mahok na ito. Buwa nga ito. Basta. Basta dati. Layo bitaw. Hala. Ito aman sa kalubihan. Layo bitaw. Automatic pang tangtangan di dalam grupi. Kaysa makabayan sila may. Mahal din sa tinan. Nagpasaka. Arabi ka sa? Vibrator. Paayos sa kanan ni kayo. Asa dapit? Gatong mulikon tata sa iskina to ba? Oh. Malikot na pa doon. Nindugan kay kaliguan na nanindot dito. No ba? Ingan. Pas kalapi. Nya balinta. Layo ba di kayo? Saan ka ba? May napadyo bato dito to, tapoy dito dito magtapok-tapok. Para ito magsumpa. Ito magsugba. Yan, balinta. Layo Mama man. mo na ari diri. Layo man dagat yak. Kamog to kaliguan ba? Pero sa Naa. May CR mo eh. Indot dito kay yang dagat pa dito dool. Ato sa ato. Usod pa mata to iskina. Ato ba na Princeton, Iskina? Sandingan. Oh, Ito na Bakit ibang nota? pa. tanaw dong. Libre. Ah, sige. Kinsay kabanggaan eh. Baksa. Dako ko rupod. Dako tanaw ni Lupiga. Lupig kayo, ha? Ba? Pilit ang kuha na, driver na lagi. Ilubot siguro niya. Kaya na pilok man niya ang atubangan. Lagi. Pati o sakit na eh. Karang ko ito patay. Ah, tog lang to. Uy, ako ba buhay ba? Hala, sakit. Ingaw. May ko dito ma, kay walay entrance. Makatid sa imong pairan. Entrance na. Wa, kapit ra. Layo ako ba yan? Natungkuhan, kung may series yung hunong. Bridge. Dito. Ayun ko sa suntunan. Sige, out pa dyan. Nadol. Ayun, suntunan na to. Wah, swaki siguro dito, no? Ah, dito kaya na may suro dito. Kasi na ison, ito, pista mo sandingan. Ah, pista ron? Oh. Pista ka, kami kailan to. Ah, kung ba makabuhat baho. Eh, pista ka rin. Bigan, bigan, bigan. Pwede? Kaya lang sa. Noon dami. Pura konduktor na rin. Ngayong linggo rin. Lino-lino siya.
Jadi ikut. Tuwa. Bago. Oo, ang tawanan. Tabon. Signal. Nato na yung kita ko, pati ako rin ko ang ganun ko yung gasolina. First time. First time. Pati ba pinatili na? Oo. Bus to bus sila yun eh. Ditsa ba? Ito ba? Reaction challenge. Abot pa rin yung PC din. Pwede ako natin klaran. Tuyok na sila. Ilog sa kuhan sila. Dapat mga kuan ka ng mga Ada mabing. Ayan lang eh. Ito ba? Kasi nga na ng kuha na, kalikunan na. Grabe yung guta na virgin. Ay, virgin na yun. Yung guta. Control. mga hukot na Ah, natulay ka sa control kay. Dalaw. Ari kabot dalaw. Itong kalsada ba? Nagpindagat. Wait. Control mo daw. Picturanan ba? Pwede nga ni. Kailan na. Hindi ka na ako nasipa. Stand sa Hi. Tagot mawa, tagot mawin. Pero kita ay Gusto ba? Pamahaw. Hindi ko din sa uso mo. Ay, putput na doon, ay pagkuha doon. Panite ko doon, kaya ko. Jack, good boy, good Jack. Pili ko. Kaya ko Ay, doon. nagkak. Nagkuha na gina higay. Nagkuha. Kanilang pa-order. Ay, kuhan lagi, hindi ka nang gamot kayo sa Blangoy. Bangoy na. Hindi ko magpahit pa rin. Sige dong, tatanap po dong. Ay, sorry. Sorry, sorry. Suma na. What? May kaon eh.
Mangga. Mangga, ya ice cream. Allah. Kapo. Inom sa drinks man. Ah, Inom sa drinks. patay na ta. Lata. Maligay. Lambridge. Landong yun. Mabala ni bridge tadi, masih ni mah. Oh, kalapi mo to no? Ato na bridge pa nga na kuan dito. Na payak-payak. Ah. Kape. Pwede. Na, kalapi to. Ha? Ayaw. Kanira. Kanira. Asa ta? Wala ta? Wala no. Wala to. Oh. Diri ya, secret page ang ingon. What? Right to. Right. Left. Left daw, left. Asa mo dapitan? Diri no. Oh, wala lagi di mo sawa kay. Siyempre lang. Dito ba dumi? Secret page. Basdiyo. Putay na, di gina secret yun eh. Nga naman. May sure. Atong ba, batong dako kay bato, Tumoy. Tumoy lagi ada Basdio. Tumoy. Ngayon na to, Basdiyo. Bato. Katong bato nga na balay sa babaw. Ay, dito di ay sus dara di. Kuha man na kanang Basdiyo. Patay bulayo ra gyud dagat na na. Ika mo. Mas ano. I-search ko sa Google mo sa ikaw. Na. Dulugon man to. Naunahan ito. Ito may laligon lang man. Dulugon. Dito na to, secret page mo nila. Dito pikas to. Basdiyo. Dito mo. Sebelum nun baga ito. Na. Artisan na sila. Matana ta. Matana kata diri mo. Matana Tana. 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 Tanan chicks, kaya chicks. Pwede mo tanya ma'am. Ari tata ba dai? Ako na lipat ka. Bos, Sanad lang wala mo. bos. Asa Basdiyo? Oh. Ha? Largo pa? Ay, lapas na. Ito lagi hindi ko bitan. Tingin ko na ko ba? Dito ang bumiyato ng naog. Layo lang. Bakeng datek. Bakit? Kita tagtulid gamay.
Chabe ba ya tungtunga kong? Chabihon ka tungtunga? Dago niya kumutso. Wapa tunas-tunga. Sa mo dito. Ato rin, diretso man. Baligya na. Usap na ko. Alas, lat. Lat kursil. Labyo, makina. Tapos dito. Asa po to sila? Ito nangutan na ba? Asa po to sila? Ngitag payag, Itag ningaw. kita alag abangan. Am dapita. Di man nga? Tod mas gamay. Kani ba dre? Na. Pastiyo. Na. Pastiyo. Ganda yun. Dili may ato na. Oh, may dagat. Mone. Kanundam ko. Mone. Na, dol kang dagat ay. Dol gikabot ya sa kun. Tinuod na. Dol kay diri tanan. Yan ang taas. Nandun tayo. Pati na puti lang signboard dito kon kay hanap. Mas Dio, dahil nandun na. Dara, I love Mas Dio. Ang bula may. Bas dio. Ang bula ba? Ano na doon pero ako na tanggap ko mahuli na to. Dili makita. Layo yun. Dagdagan kami isudlan ko dito. Sanang kalibuanan, sudlan na mo. Layo na lagi. Nara day dire. Undas pa man. Tanaw i-search guys Google. Until 6 p.m. only. High tide o low tide. Makani ha, beta boss. Oh. Dirita? Unsa man? Kan. Oh, sa to ba rin? Nakani himi. Asa may maestro ito ay. Naligo mo atay klaro kayo. Good. Layo kayo. Init kayo ay. Init kayo. Adi tip sakko ari, simpik batas. Asan si Arle? Dali ya. Pero mo na. Kuya, asan si Arle? Mo na bato yung gingon Tara, ay. atbang. Tara. Atbang. Ako ba? Yawa. Yung nga pakyuti ka to. Awang Diyo. Simpik ko gamay ari. Kaya kung sabot ba? Ah, pero wala mo pumagi ay siguro ani. Sila. Ha? Wala. Ha? Agad na. May Ang tuyo ay layabo. Tuyo. Agad. Ma. buwan dire. Awa. Ikaw na yun. Ang kanya kay Kamu ko pag malita ka na naman ka na.
Patong aja kan.